Hey guys, muna ni purma sa mga taas guys oh. Ginahina dyan na ni Jag Panday. Ang atong karpintero. Gisipon. Muna ni purma sa mga kon guys kwarto. Nagbintana na dyan gitang-tang. Kaya dyan ang kitap-tapan na sa ibabaw. Na dinabuslot. Muna ni Jag tap-tap. Lagi dyan isunod aning trabaho guys. Kanina lamang dani sa sud. Pagdabululing. Dabululing. Muna naman ni dyan kan trabahoon dyan. Kaning ibababutangan o kanang kuhan narkuba. Para mapurma ng kuhan, kwarto, di na init. Muna ni dyan trabaho karong kuhan guys, adlawa. Madyo lang magdita buton sa kuan bagjo. Simbako lang. Wag naman sana. Prayer is the powerful gadget guys. Mao gadget na pinakadabis. Hanggato ang mga pagampo arong iiway tas mga katalagman ba. Ginoo na gadget mo'y bahala nateng tanan. Busa agad ang buhaton, magyamping ta sa kanunay. Doble amping ta guys. Sa mga lugar karon nga gipang bagjuhan natara silang gipang ampo. Ngaon ta okay ra sila ilahang pamilya. Kay naji lugar ngarang luodja kay labihan sa bagjo. Grabe yung bagyo no, ilalim. Loy kadyo man ang magampo ta nga iiway tas kusog nga kananay bagjo jato pang iampo ang mga lugar nga nalabihan sa bagyo na may naota nga okay ra ilang pamilya kay di lalim magyan taga-talagman ija din ang gibutangan dias kuan guys na say tawag na arong di mo silib ag uwan daris bintana oh lami kadyo tanawon nag pangpang kitang-kita di ay pa awa, agpangpang. Lami din ni sliding window. Wah. Kay nagpangpang, awag pangpang, kitang-kita. Lami ka view, makawagi stress. Ngarita dari maglantaw-lantaw. Samot magsipon ng baho. Pagmas. Hindi ginawa din isipon ko. Okay, musamot ni mong sipon, baho ba dyan ng pintal? Pintalan nito. Tangtang sa damba, di na niya mabot ang pintal si babaw. Di siya mang pintalan guys kanang bungbong diha. Para di dali magabok ni ba? Nung dali ka arong di dali magabok kay ulan ba yan? Init na. Hindi siyang trabaho unsunod kaninang kuwan sud. Idabululing na. Nahinay ba? Pulo na si punapin. Awag atong biyodas pangpang awag ato ang kuan guys panahon ingon sila karon daw moabot ag bagyo pero kaloy sa Ginoo grabing inita dari sa Cebu Pampante init kadyo kalsada daw sa panahon linaw kadyo panahon kaning kuan guys barangay Konsolasyon gipalibutan ni kuan mga bukid na mao na bukid na ipalibutan mi sa bukid di baha diri ang ug baha sa bukid diri mo agi pud di man ditso di man diri mo naman sa batom sa bus di man mo steady ba nay tubig mo na view sa ibabaw guys kanha na ka guys dana mining saka dura na tanawon pero ladyo na. Piso na lang may pliti dana na nakas langit. Pohon makatigom-tigom ko haning ipa-sliding window ni. Para kita kadyo agkuan babundok. Dili man gani ko anong giinit kay nanamay kanukte nanamay ato. Para lami tanawon ba. Ang ibutangan kay kusog kay hangin sud ang ulan. Magigdahigda ka dari sa kananay kwarto nya magtanaw-tanaw sa bukid. Nagbukid.
Kami tanawon. Tunog pero daghan na makaya diyan kuan. Kumbati, boysin. Bo kayo. Ginang pagmas, kimusamot ni mong sipon. Di ko ginawa lagi. Mo ning tawana guys nga. All around ba? Bihira, pambihira. Listos. Pambihirang lalaki sa mundo. Kamao mong katutanan, ug kato lang yung pag-aralan. Bakit gipanganak dito kamao dayon? Siyempre akong study anong saon nung mananaw ko, di makatun na kita. Naraman ko na natin muliho ko. Ang kamo tayo makamauta. Trabaho na siya si Jang House and Lot guys. Diyan na trabaho na din Jang House and Lot. Sige nag-repair. Oo, naghimo-himo siya gatot dari gamay. Namaw ba siya po? Lami na tanawon sa gawas ay lami. Nindot na tanawon sa kuan gawas. Dapat lang ibutangan ani kay inigsud, inighapak sa hangin diri ug nay ulan, dito sa bintana, una na di ana, di na ari ra diri. Di na mosulod sa bintana. Sa. Sa. Purman pa, engineer pa, driver pa, kusinero pa, labandero pa, grabe. Siya rugway mga baji maghabol-habulin. Habol-habulin. Sige, kutaw, hantod makutaw ang utok. Mati manig din nato kita mo kato mga lagtok sila lalo. May na matunaw. Diyan ang kuan guys, pintalan. Ara mo pakitan danis gawas guys, ug mahuman na ni kuan pintal. Primer pa ni guys, primer kay kuhon og mga kwarta na pod sa pintalag kan. Kaya na to primer ba kay ron tabla, plywood ra pa ni iba baka ne tugas. Way problema katong naguba sa bagyo sa ulit sa una karon pa man ako nagtrabaho katong plywood si babaw kinisud mo kay god. Ako pang ipag-aralan sa ano ko pagsaka di naka kuha kog technique na inani ra di ay. Nga ako nagtrabaho. Nanaw ra ko sa YouTube ba sa paghimog lamba na di mo patong diri sa sin. Kung sa sin mo patong madaot tong sin. Na agkuan guys, mga pangpangong. Diba nice ka view? Kasi babaw. Kitang-kita. Sipon ta guys. Wala may 5,000 ng sliding window pa. Uy, mahal ang sorry mo din. Depende sa size. Kanya siguro mga 4 din. Mga 4,000 siguro ni. Gamay raman. Hindi lang, ahang paahang tiguman. Kaya may sliding window ni. Para kitang-kitag bukid ba? Oh. Nice ka bukid tanawon. Green na green ang bulo bundokin guys. Makawagi stress ba? Maglantaw-lantaw. Diyan makwarto na ni. Maglantaw-lantaw sa bukid. Makawa, nagkuhan. Stress. Bisag naras kwarto. Kitang-kitag bukid. Pwede na eh. Maliit lang. Sudad magaling gamay rin kwarto. Pero naman eh. Pilara ba higdaanan? O, nga nira man ikadaka guys ning kuan guys. So kwarto. Gito nga ran ni. Kang pikas. Matong kwarto ni Gian. Mga pila kay sukuda ni. 8 feet pa na. Dire 10 feet ni. Kay sagad man. Diha. May 8. 8 may diha. May 8. Agdari may 10. 10 pa na. 10 pa na. 10 by 8. Manisugod guys sa mong kwart. Sakto na po guys. Pilar ba po higdaan. Basta nala may higdaan. Ang family size na kama. Murag sobra-sobra ragamay. Mura ni kadaka sa mong kwan guys. Kwarto. Ang sa pikas parehas rapod. May dyan mga gamit oh. Si Saray na kahibaw kung singanda ng mga gamita. Nagakalat siya mga gamit. Okay ba? Wako mo kay ba? Basta gamit. Mag-ilis ako guys, kagikan ko naligo. Hi guys, nakailis na ko guys. Naligo ko kay grabing inita. Grabing kainit dari. Pero sa laing lugar kay nagbagyo. Pero dari Cebu, grabing kainit. Parang kasamagaw dito ang kuan. Parang kainit na nis kuan taas. Kay nagatupsin man.
Manarang inita. Pero kung marakubahan na ni, hindi na niinit. May nainadyo na ni Jack trabaho. Mahuman rin ni Pun guys. Maparehas sa inis pikas. Kami tinig. Kuan kisayang kayo. Nagsugod na si Jack kuan guys. Pintal. Ari na ako sa lata guys. Kisayang kayo gana sa kuan. Mamilit. Primer ni guys. Para di malata. Bag nabasag tubig. Kaya sabaw na kang plywood. Pila ra ko'y marin na. Mga kang primeran kayo. Para buba magani. Malata magani. Dugay pa. Tanaw-tanaw sa Tasbios Bukid. Kumbati dong. Habang buhay, may pag-asa. Wala siguro ibalik dyan nga ng tabla pa no. Kaning bungbong na to? Di, kanang mila ba na spikas? Kanang mga nga nga tabla, mura sa mga pangbay sa unay, nga na puti bungbong. Wala ni balik dyan nga na ron? Kaya naman yun na nakabungbong. Nga na ba o? Kaya naman ko ani, pero kani pinasadya mo guni. Dakong kahoy mo nilang gitabas-tabas. Oy, kato mga pintor dia, masuko nga nung gamit og kuan, dito sa lata. Dali na kay para matipid ba kay gawon mo butang sa kuan niya mamilit kadang kay masayang. Wala magtipid. Sakto po na rong tipid. Para paraan lang. Kaysa mamalit pa kada tunay butanganan dyan, naghuman ilabay ra, di na magamit sunod. Ayan. Ay gamit na masaya mo ka sa tarong. Hindi mo kahiyan. Lapit namin. Dikit-dikit na mga bayda ni guys. Dana dikit sa likod pod na pod dikit ra ba. Murong pumalipong ang piyong ko ba? Para manginita. Nandiyan na pod napon. Ayun, kung ito wasun. Kaya nang kainit. Ang katong kalsada o busy, dagan kadyo ng labay sakyanan. Ang buteng. Lami kadyo tanawon nagbukirin. Tipid na ginani kaya anarap mo sa lata mo balik. Yung katong butangan na butang na pintal mamilit. Yung gamay ra kay pintal. Sayang. Tipid pa, tipid. Para-paraan ba? Pinay talaga. Para-paraan lang para makatipid. Yung tanawa, imbis kay mukuha kang panday, wa ka mukuha kang panday, ikaw rin nagpanday, pero ting tipira. Pero ting katipid. Ang ibayad sa panday, palit na lagpintal. Oh. Tipid yun. Pinarating na yung mga basic lang na gawaing bahay. Hindi na kailangan magpagkuhan pa. Huwag diyang gihimong ko ano, extension. Nga atop para di masiliban, nagbintana. Alam mo yun, sa buhay, kailangan mag-diskarte para hindi tayo masyadong mahirapan. Lami na natanawon sa gawas pa, o lami, nanad mo kung lami o. Nindot. Di dahil lami, kaya na napimingon nga. Di natilawan. Lami sa mata ba, di man lami sa panglasa, lami sa mata. Namagyuban masuko, mingala ang lami agbiyo. Hindi ko no dapat lami, nindot daw. Hindi, sa buhol na naman din yung Sa amo, kaya nga naman na mga inistoryahan, bisag biyo, lami tanawon. Ag sa inyo kay nindo tanawon man. Aga mo halarang lami akadyo tanawon Nga na ba na may masuko ngano kunong lami nga di man kuno matilawan. Sinda ni. Ganda ko kay Brino. Kani? Bagat, grabe pud gunting nga ramang daka pang makagunting magliog og tao. Gunting na mo dili masama din mo kamot sa sin, layo ra ba? Para-paraan lang ni kaya di ma kuan.
Ari ko masking tape try. Ikanta ni sa mga Kani? pintor, lingon na. Kani? Si Antis kita. Aray, kita ulo. Mubura. Andiyan na pod, gara nang kainit. Utong kainit dire. Karon sa imong kalipay. Kalipay man kanang human ni. Iway lang tatas bagyo, oy, init man kadyo dani. Ningan man to nga Bernie so Sabado moabot ang bagyo. Maganyang gabi eh. Diya kaluoy aramang kaluoy sa Ginoo aramang inita dani. Iiwag lang in taon tas mga bagyo, oy, kay natruman ako na ng bagyo. Mo na trabahong pinanambir por. Kaning trabaho, kailan po ba ito lingaw-lingawon? Kaya ato si Rizon, kuwanta. Entonces, diba, sabayan po na tubag ka ng, saan ba? Trabaho pinanahan natin, diba? Ayos ah. Isa lang ibig sabihin yan, hindi nahirapan sa trabaho, masaya sa trabaho. Halaga kong jacket, puro na pintal. Bubak na. Agbay jud nila sa una guys kanira mang taas. Tinaas pa ba? Kanang silong bago naman ang gisibay. Kani mo jud nilang kakaraan kani. Ano na atok daan pero wala pa na bumbong silong. Mura po sa mong bay sa una ba nga tinaas ra murag series. Mura bitag series sa gamuang bay sa una upat haligi. Anja, ang mga anak nga narabaho na, nanglakaw na, nainahinay, nagtrabaho. Mo nang nautro na. Namong mga anak, itamang tabangan na mo, kanang kuan. Patrabaho. Tukos kan gisilong kay grabe, inita dari. Ligo na kasingot. Ganun kainit, dyan na pangapon pa, karan ng inita. Janira, tingawag na ko. Grabing kainit na. Alas 10 na sa kananay buntag. Grabing kainit na. Natukos kan silong patanawon mo na guys sa silong. Munsa na ikuan. Purma. Grabing kainit na to. Mura kagiganggang. Sa kainit. Kay nagkahamandag to. Musaka na mis taas. Kaya ma-arrange na nga mo ang sala. Kaya kasaling bubot ang mo ang sala. Napako diha ga. Budyo. Nagmahuman na balik na ni taas. Ha? Hindi na maligo ka? Ikaw may ako magbantay sa tindahan. Kasaring lang tawon rin ijanggi. Tawon sa natin ng ijanggi buhat na ni guys. So tag sa amin kay takaklaro. Mingkoy, ninggawas naman kaming koy. Marak na sunod ha. Lantawan natin. Nakuan pa siya nagpintal. Tanaw na to guys. Taas to. Guys, mananay purma. Yan ang gitao dan pa. Wa pa. Nagkuan pa. Nagpintal. Tanaw de po siya. Nana guys, mananay purma guys. Sa ibabaw. Nagibutangan og pintal. Nade pintal yan. Namalit mi gahapon. Namalit mo hapon. Kanino ba yung na pintali no? Ha? Kanino dapita? Kani, akod kay naman to pintal sa likod. Kani ra tubangan mo iwa. Di na daan kita na yung balay. Nanay, atip-atip gamay. Nakaato pagamay. Marabing inita na kadyo dadto, mura na tagiganggang. Sa taas. Di man makuan mo dili ito makuan. Kadyong mga lamunsito mao. Hamtama. Kuita si muhang sungkod. Ano? Anong maabot?
Naparawidangan kagong bunga. Di na maunga hungkun. Bukan mo ako naghinita. Klaro. Ito po din siya. Ang tumoy giputlan. Musangyad naman silang kuan pud atop. Oo. Tungtong ko na naon just lingkurana na nga buto ng mga tagko. Oo, ano mo dito? Ito pa. Pangkuan ba pang sausawan. Ang waang niya. Nya na. Tungtong ra kog kuan lingkuranan. Ito ba sapat ang pag-ibig na dinulot ko? Yan na, kaya di kakaabot. Kamera ni Junjun manguhada na anja. Tungtungon og kuan lingkuranan tos tumoy to adagpi. Nay porma des likod guys na paybay dikit-dikit. Bapa nang balay. Nalipay na si mama ning lantaw si siyang bahay nga nalaig hitsura. Nagwapan. Bapa na tanaw. Nga pa natanaw, hindi na siglig wakwak. Okay na sila naman dito. Yung taong lipaja. Kami na mo Hmm. Nalay nagitsuras taas. Nalipay na si mama galantaw. Samot nagpintalan ni tanan, laminan ni tanawon. Kung bati nagtrabaho kay 1,000 rabay mo ang adlaw. Uy, Timo, alas 11 na. Timo dang paniod tuman. Kanaog noy kara nang initan dyan na pud ng hapon. Dan puting na ako ni Kindang na ako, tapoy na ako matoko. Asa mayahang lang taon. Padulong diri ato sa Kalamansi Barog, tinari dito no. Tulog din dili siya. Sulod dia. Naigo ba sa bras kani ba kanang pitalan? Oh, naigo man. Naigo. Napay nabilin? Dana si babaw diha dapit. Tanawa, kay di ko makita. Chambat-chambar ni di mabot, mabawog ng kahoy ako tumba no. Bulog dito. Nabawa na. Napintalan naman. Tanawa. Primer naman eh. Pang-suwan lang ba? Pwede. Hindi mo matapos tayo. Napawa na. Sana pa may parte na mga pintal eh. Napintalan na. Hasta diri ko to. Diri Oo. na to. Wala na diya kay pintal nila tabo. Wala yung paglukan. Sakto ra na urot tagi sa kalata. Kuang pagi sa kalata Mga usap. para mahuman. Hindi na. Kapoy na. Sunod na po. Ugman na pud kay grabing kainit na. Tanawa. Wala yung nabili na. Wala pintalan din na pintal. Diri padulong sa ata. Ala na lagi ka na lang murag ijahang hiwa. Direk. Kana bang ijahan na lang liki-liki moy. Direk. Oh, Ay wala na. Hindi mo na nahulog yung pintal. gani napintalan naman. Spray gun ba itong gamit to? Sodlo na. Huli ra mag-brush. Masod. Kana murag liki-liki di na mapintalan. Hinana na jud na. Nana din ang kabati. Mana? Wala. Wa na ilang taon? Wala. Bulit makita dito. Oh. Wala. Gagawin. Init na kayo. Na guys, nataptapan na gajud. Arang lipadjang mama kay nalain ako ng purma sa ijang kuan bay. Ang ibutangan man ni Junjun ng katapatap gamay ang kanang bintana para ug mag-uwan di mo sud sa jealousy ang kanang kuan. Uwan, gayay pa kunog limbarok. Para nga lang. Tarengan nang imong trabaho kay 1,000 ra bang adlaw nimo. Nawag na ko eh. Nanais na nung tanawon pa. Dito yung ipasta. Nalipay gus mama galantaw.
Oh, grabing inita guys. Grabing inita guys. Sa laing lugar nagbaha, nagbagyo. Kaloy daris dalagit. Grabing kainit. Naligos mama ko nagbantay sa kuan tindahan. Ningaw.